Happy Monday! Good morning, guys! Sige akong i-update. Bago lang na ako gibilin si Astrid sa yahang kuan. Ito gani. Preschool. So, nag-grocery ko kadali. Kaya na yung mga kulang-kulang dali sa balay. And then, hapit na po ko dog also. I need some sweets. So, naman kong muffins. Blueberry muffins. O kaning sa tawag na guys. Naman sa Pinas. Macaroon. Coconut. Something like this. Ayan. Pauna lang ko isa. Pork belly. Ito yung ramen. Ay, sorry. Then, eggs. Kaya siya. Yellow ang kuanihang. I mean, almost orange na iyahang egg yolk. Kuna na siya. Schnitzel. Then, kani siya guys, mura siya kuan. Mura siya Nutella. Pero rich in, more on protein siya guys. So, nahimo siyang protein nila. Mura siya Nutella. Dami kini siya. Healthier version. Then, bacon. Suppose sa mga kong kuan. Trash bags, tulo ka buok. Then, kuan karon breast cancer month. So, pink siya. So, nagbayad ko extra para sa breast cancer foundation. Tapos naman ko aning L'Oreal eyeliner. Kaya hapit na mahurot akong eyeliner, guys. So, that's all. Hi guys, mag-study na ko na ako diri koan. Katong coffee. Sigda na ng kalat sa akong background. O katong blueberry muffins, mga unta. Study gamay po kaunda ko. Mm. 12:20 na guys, magbuhat kog lunch. It's lunchtime na, so magkaon ako lunch. Nakoy konre siomai og isa ka boiled egg og sobrang boiled egg ni Astrid ng buntag. Dili siya ganhag egg yolk, so white egg. Gutom na jud ko. Egg white ra na siya, sobra ni Astrid. Tapos ramyeon. Duko-duko jud ta guys kay para masigo ta sa view. Siya, gutom na jud guys. As in. Siya. Gulat sa ta. Of course, kimchi. Side dish na to. Pa. Mura kong isudlanan. Siya guys. Yummy. Ano to? Wala ko with chili oil. Amin taning saan siomai with chili oil. Anyway, magbuhat day kog kuan. Basta mainom.
So, mali akong favorite glass, guys. Maghatag ko ang drink. Kung lang good siya, siya water. Dayon siya siya, guys. Asan tong siya na to? There. Kani, guys. Red berries. Siya. Then, muhimura na siyang red drink later on. Let's eat! Ngaon ta, guys! Sakit akong ulo, guys. Inom sa kuguan, mga vitamins o pampawala sa labad sa ulo. Kuha ni katuling tsaa ganina. Namay kong makaron ganina. Kaya tag dito ka ni makaron. Makaron. Kani gudok, hindi ipakita ganinang buntag. Butang na ko sila sa glass jar. Dami kini sila, guys. Pang kong isa. Cheers! Hindi mong study na pong ko. Developers can use to add animation to websites today. Libraries can experience top and add fantastic visuals and styles. The downside is that they are hard to learn and can increase the development time of websites considerably. Wala lang ko si Astrid, guys. Pero namalit kong kuan. Butter. So, kuha kong package. Balay na lang na kuhaon. Ay, open. Kuhaon sa na to si Astrid. Saba, malibog ka mo. Kanang mga na nagabike. Muagi pa sila sa pedestrian o dili? Anyway. Pamadungog ko ninyo, guys. Layo akong microphone sa kuha. No way. Lubak-lubak ang dalan, guys. Dili siya lubak-lubak. Pero na yung mga kwan ba? Kanang pang irrigation good. Siya tawagan na ay. Basta pang irrigation. Kanang dali ra nila maabrihan ba kung naay magbara-baron or naay ayusunon sa mga irrigation. Kaigang, oy. Tugnaw kay nga buntag, nag-negative 1. Karon 11 na. Positive 11. 12 mga anak. Tugnaw gyapon pero not as cold as this morning. Unta okay ra si Astrid. I mean, usually okay man siya. Parang siya happy girl. Nagsara na mong ilak, guys. And very independent. Oh my God, nag-orange-orange, nag-yellow-yellow, nag-red-red na mga dahon. Autumn na. Hapit ng winter. Magkatiyot na ning autumn nila diri. Uy, katulugon man ko. Anyway, dili ko pwede mag-vlog sa school kay bawal. Nabot na may balay, guys. Napakita na nako to ganina. Butter. Limtan ako palit ng buntag. Og naman kong kuan sa Amazon. Siya tawag gani? Mouthwash.
Oh, naman po ko toothpaste sa Amazon. Sorry, pag-open na ni. Duha ka buok. Special ni siya nga toothpaste. Especially kanang nakay bad breath. Mo daw ni siya. Ug kaning kuan, mouthwash kung nakay bad breath. Char. Kani guys, toothpaste. Makita ninyo? No, naguyog ng kuan, camera. Kani siya guys, pink ang sulod. Oh, nakita niyo yung sulod guys? Pink. There you go. Tilawan ako. Spicy. Hi guys, good morning. It's another day. Naglabad jud akong ulo kagahapon guys. So wala ko ka-vlog the rest of the day. So ano ni siya, the next day. Anyway, napakoy sobra sa kuan. Sa ni blueberry muffins kagahapon nga. Akong anak ug akong bana, dili sila mahilig sa ingon ani blueberry muffins. It looks so good. Then magbuhat ko og mocha. So hot coffee to today. Nanay akong gamiton guys. So butang na kog chocolate ang cup. Yeah, mocha, chocolate o coffee. So let me get my cup guys. Ano itong cup for today? Floral. Murag perminti na lang. Mauna akong cup. So that's my favorite cup. Atong chocolate. Saan pa itong chocolate guys? Yan siya. Ibutang lang nako sa cup ang chocolate. Ay, Diyos ko. Lang nako kuan. Gamay nga chocolate. Mga kanilang. Kita nyo guys? Siya.